Hello guys, what's up? Kumusta? Good afternoon everyone. Anyway, kumusta mo diha? This afternoon, I will show you how I work out my chest using dumbbells only. So no, kaya naman mo nga, this is one of my hobby, no? Workout, no? Aside sa yesterday nga napag-share niyo sa akong how I enjoy my quarantine. Nakalimot ko nga naaday pug koy usa sa akong nalimtan yesterday kay kani ning workout, no. So usa ni sa akong hobby mga igsoon nga no, not to promote my body but pag-amping sa lawas para mahimsogon ingon nga templo sa Ginoo, no. So akong schedule today is chest day ron ako, no. So the other day tricep and biceps, no, but today chest day. So I will show you how I work out my chest using dumbbells only. Before, nag-workout ko since college, high school, college. Then, wala mo tayo klaro kung workout o tugod kay ilan og drugs. No? So, before na mag-workout ko sa chest is puro ragid push up, no? But this time, lahi na ko mag-workout sa chest. So, akong gi-try og workout na dumbbells na gamiton, no? Two dumbbells only, and then nako usa ka push up usa lang, no. So here we go. First kuan ka na warm up, stretching kay aron di mabigla ang muscles, no. Kuha ni siya kung gitudlo nyo mga igsoon. Healthy tips ba? Lisod pod kung ligon rata spiritually but physically dili, no? So, lahi ba? Nindot ang balance. Magunsa man kaligon sa tong lawas physically. Oh no, spiritually kung di ta ligon physically. So, huwag po ikwenta, no? Balance it. Here we go. Actually ako ni siyang balik-balikon og kaduha. So usa ka posisyon din repeat, but this time kay ako man ni siyang ipakita ra ninyo, so kausaran ako siya hinuon, no. Dili na ko i-repeat. Number 1. Open, no? Open your close. So, muna siya kung number 1 position. And then, dilisan ako i-repeat kay kung ano siya tutorial ba. So, kausaran ako siya hinuon. And then, madunod ko sa second position, but inhawa sa kabiyot and hangat. Number 2. Siya? Ang sakit kayo, mapili mo kung yes lang ang sakit. So, naman na siya. Ito mo. Kung ta inhale, exhale. Hangat siya kayo. That's my second position, so on how to work out my chest using dumbbells only. Ay basin ang uban nagtuo ba nga for chest is push up lang tanan, no. Nga po ilain nga way, no. Number 3. Kung ilan siya pwede sa tangat talayo. Ano di man siya mamaak. Basin ka na kasi totoo na bigla si Ruby. Itong gamay. Untuk sa ganina niya, pagkakita niya sa sigagan, inahalan ka na ito.
that's my number 3 position, and then signot na kong sugod. Rapos ata. Four. Matay kaupat ka posisyon mga igsoon. Sulod ng singot. Importante yun magpasingot ka kada adlaw kay mga o kanang para makondisyon bitaw ta luya kay itong lawas luya. Dili ta katuog, higda mo lain bang. Kung masakiton kayo, dili ta ka unhealthy na lifestyle. So, mas mayo pud nga ngani tapos pagsingot. And then usa sa pagamping ni sa atong lawas na templo sa Ginoo. Amen. So, ari na sadda sa number 5 position. It's my way on how I work out my chest using dumbbells only. Okay. Oh, number 5 position. Next, number 6 position mga igsoon. Higda lang gyapon siya. Pero lahi na sad no, lahi nga position ba. So, kuan man guni siya kani siya nga position mga igsoon matinga mo nga sige lang kog higda. Mao subukan nga higda ako tungod kay the same as na-push up ra ko kani. No. Kay mao man ni ato ang kuan ron schedule for today is for chest man. Whew. So let's continue. Inhale, exhale, inhale, exhale. Angat na dyan siya. And then here's my next position, guys. Buat si gini. Kapoy siya. So that's my number 8 position, I guess. Number 8. 1, 2, 3. Number 8. Ginhawas ta kadiyot mga igsoon para sa oxygen ba. So, and here's my next position, so I hope you enjoy. That's right.
Sige tayo. Tapos na. Once again, akong gitudlo nyo karon mga igsoon, just how to live a balanced life nga iyan ka sa spiritual as well as sa physical nato nga sa ngambingan, no? Ingon nga templo sa Ginoo. Once again, kung sa man ko sa spiritual, may kita na spiritual, ayun na ay without na ba. Nang patay lawas may milihok, no? So kinahanglan na insud siya hilpi sa lawas para both mas spiritual and physical, no? Improve sa Ginoo, so turang ning ngambingan. And usa siya kapamagi sa pagkampik sa tong lawas mga igsoon. So, number 10 session. Yes. Position number 11 guys. I don't really yung podcast now. So 17 minutes ako lang i-forward. So guys, manata sa mga posisyon nga magigda. So this time ngayon na po and then two position na lang na bilin, no, sa ako ang the way how I work out my chest and then push up. So kita mao siya ang number 12 position or 13, kalimot ako. So mao na siya. Iba na lang ka position, mao na siya second to the last. So ang dumbbell ibutang sa lubang. And then slowly imong siyang i-release, slowly imong i-release like this. Okay. That's it. Then sa last position ng isang my last position, dili siya ingon nga push up nga low kay siya bitaw, nasi siya lower kayo. Ari medyo habog-habog siya but dili siya kana bitaw usual position with usually mag push up bitaw tak sa daran ngana or tumo or unsa man diamond, no? So kani siya ana ang position nito ngana ka ba, so para dili bitaw para magawas ang chest nimo ngana ba like this. Ngana ko ba ngana siya mura. Okay, udo. And that's it. Mahal siya mga igala, mga igsoon, mga kapatid, pamilya, kabakada. That's how I work on my chest today. And using dumbbells only, nari usak push up. So once again, I'll do this because I just want to take care of my body, which is the temple of the Holy Spirit. So nag-amping ko mga igsoon sa kong lawas. Kausa ni siya sa the way how I take good care of my body, mga igsoon, ingon nga templo sa Ginoo, no? So dili ni siya para ingon
padapog lawas, pasikat or no. But this for the glory of God, no. So sama sa akong gingon ganina. Lain pod kung puro ta spiritual din ako physical na tuluyan na day kayo kay wala na to giampingan, wala na to gipa sa tawag na kana bitong gipahimsog no, kana bitong pa atong resistensya ba, no. So unsa may gamit sa atong spiritual kung atong physical di na pud ta kalihok no, masakiton no. So mao ni ako lang mong gipakita ang saon nga magpuyo ta nga balanse no. And this is for the glory of God, no. So that's it for today mga igsoon, till next time. Just stay healthy, no, stay healthy, and then just continue to praise God, to be thankful to God, and then anyway, thank you guys sa subscriber, and then so pa nag-subscribe no, I want to invite you to subscribe my channel, YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, no, para ra gyud sa Ginoo. Although akong gihimo karon nag-workout ko dili ingon para gyapon sa Ginoo ni mga igsoon aron mag atong lawas magpabilin nga mahimsugon, magkapadayon ta pagpangalagad sa Ginoo sa taas-taas nga panahon, no. So once again, that's it for today. To God be the glory. God bless.